Ayaw katingala kung pasado alas 6 na sumala pa sa gabi hayag gihapon. Karong adlaw man god Hunyo 21, masinati sumala pa ang ginatawag nga solstice o June solstice. Base kana kay Chief Meteorological Officer Benrio Binian sa Pag-asa. Usa sumala kini sa mga astronomical events kung asa mas taas ang adlaw itandi sa gabi. Nagakahitabo lang sumala kini inig patakilid ang paglibot sa kalibutan sa axis niini. Kung asa maabot niya ang posisyon nga 23.5 degrees. Buot pasabot northerly ang point sa adlaw. Asa ana kini sa iyang highest elevation nga naka noontime position. Siya ang tutok kayo sa path sa adlaw. Permi na siya maigo kay nakatakilid na siya, maximum tilt na siya. Una nga gamay na lang ang gabi pero mas daghan ang adlaw kay mas nakatutok siya sa adlaw. 13 ka oras, sumala pang masinati ang daytime karong adlaw sa nasud. Gikan sa pagsubang sa adlaw ganinang 5:28 AM hangtod sa pagsalop sa adlaw 6:28 PM. Ma-experience gihapon na to siya pero dili siya kanang pareha dito sa may northern hemisphere yun. Mas dugay sa ilaha ang adlaw. Although sa toa madugay gihapon pero dili kayo inana pareha dito sa northern hemisphere pareha ng Amerika, Canada, Japan, mga inana nga lugar. Giila ang maong adlaw sa 2024. Isip longest day sukway sa winter solstice nga mas taas ang oras sa gabi itandi sa buntag. Dugang ni Binian, human niini hinahinay na nga masinati usab ang gamayng oras sa daytime hangtod mo pantay na lang ang adlaw ug gabi pag-abot sa bulan sa Setyembre kun ginatawag nga spring equinox. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.